Panit may gana. Ano na ito po? Ano speed up la puntan. Nana pinayog mo di fast forward. Pas ko ng istorya. Mo na nabilin sa manok. Mo ra gipiangan. Hi guys, hello world. Madjong oras inyong tanan, madjong gabi Philippines. Kumusta man mong tanan guys, isusupa welcome back again to my channel. Di kanday ko ganihaning lakaw guys kay ang gitagbo si Undoy. Kay arong malipay pud ba? Kay malipay din na sa daghang tagbuon. Bitaon dia. Sabado pa man ron, umapon kay naman sila trabaho. Nahuna na sa nga mga advance sa lamang celebrate sa mga 6 months sorry. Dia dinner ko no. Dinner ari kuno sa kwarto. Bitaw. Kanahon na raman po siya, yeah. Simple ra good guys, kaya di ko na pwede igmawad ang matod pa siya, matod pa ni siya. Dito. So guys, mga antan yung tanan ko ana dayron, 9:06 na. Kay nalangan pud mi dito sa bayan kay daghan naging tao kay namalit pa pud mi gijang bawnon ba, gijang duha ka kinsinas o isa ka kinsinas nga budget bawon sa trabaho. Ya konsumo pa dari sa bahay. Diya guys, mga unatan ninyo, kay gabi nung dako. Hi guys. May hapon na rin dyan kay karapang may hapon, pakutas style. Yan pa na rin guys, advance pa na rin naman sa celebration namang anniversary. Ay ito, mansari pa guys, pero anniversary na sa amang panaguban. Pero sa amang relasyon, mansari pa lang. Yan guys, mga antanin yung tanong guys, ipahit may glitch yung manok. Yawan na may patagtag kayo mong pakuno. Kana kami ko na yung kusnet, may sisa. Ya, tanaw laman mo guys. Eh, mukhang gumaja ron kay kutas. Una na ko kaganin na ron kutas ang. Ano nyo guys? Ma'am lagi, yung idol. Kinamot makata. Oo. Hindi ka maglutot? Mukhang. Kutasan na jud ko guys kay ang panyo to ganin na ritsi ra nga sitsirya. Wako ganahi kay kaano luto kay kana bitang sige ra kaluto, way lang option. Diyan mura man kung na kuan sa luto na may pulyagaba. Sitsirya ko ganing udto. Mga tanan jud guys, mo greet day ko og happy birthday sa anak ni Ma'am Silvana Pitalyar. Birthday din ni Jaron, October 1. Asa to nga cellphone na day? Cellphone na. Kaya kanimo susungan sa anak ni Ma'am Silvana Pitalyar. Sige na, pag-una na din. Dede mis kwarto guys. Kinamat kami guys eh, para lang ikal. Ini nga magkukog ka ng magkaan bitaw guys sa magkinamot. Bawa pag sure dia, yung napagpidyan magdaot, arang din siya ka. One kadyo, nagimutan. Lumaya, maligpakot ng mga ka. Ito, kung isa na gano'n di ba mong gamay? Mugreet day ko og happy birthday sa anak ni Ma'am Silvana Pitalyar. Kanis Ma'am Silvana Pitalyar hapon ning Moyales. Ay mama jud gabi jud ang tanan. Late ang greetings kay karon pa ko nakablaan. Sa isang yun ni kaiha nga si Mares Faith Pitalyar. Wa pa nagingon si Ma'am pila edad ijarang gibutang ari October 1 ang adlaw na tawhan. Happy birthday nimo Day. Ni kaiha ni Ma'am Silvana Pitalyar. Happy birthday. Wish you all the best and natmatang na ka sa baskog sa panglawas kanunay yun mag-celebrate pa ka og 100 katuigan sa imong kinabuhi og natmatang nga magtubo nga maadyo og matinahuron sa ginikanan na po kay bang pilay jang edad. Rato happy birthday, enjoy your day. Natmatang kita-kita na ninyo pohon. May God bless you always. Ciao lahat. Diyan mo karon sa ko, mo hit ako jag uban na po din na po sunod. Kami halo guys. Lawa na. Senyor Pedro. Giningaw bitaw po ko sa Senyor Pedro guys. Dito wala makalupig sa Senyor Pedro nga manok. Mo nagingog proud bol anon duta. Kani Senyor Pedro kay bol anon mo dito gijan ni. Cut out sa Senyor Pedro lamay ang kaluglit. Shout out taga Senyor Pedro balikon di mo na sunod adlaw. Okay. Satisfied ko nito kay dugay na ko kakaog Senyor Pedro. Dito ako sa Bohol. Naka Senyor Pedro.
Da, wala mas unday kapalit og kanang nay papaya pitos kay wa na sila lahutan. Ano kay mo busog na di? Meron na tamoy na sa hipos. Bisa na lagi ka butos, way hot sauce. Hot sauce mo? Pagbanit ka lang eh. Hindi mo luto? Ngunit ako. Hindi. Hindi ala. Kayo tiwa na eh. Hanga. Isa ra kasi yung hindi pa ngayon. Ganda. Ganyan yung naman ako. Mag-practice pa dito pagtingin. Ay sa mga viewers ko pala dyan na Tagalog. Hi sa inyong lahat. Ano makadaghan po? Luto ron. Di ba sana luto? Di hulog mo bisa kanya ni. Nabusog naman ko guys. Nagkitang ka na ha. Sa mga nakita ko yung dadas eh. Busog na ko. Nakalang na daw. Sa atin, ingan. Ikaw kasi nga, Claro. itanong ko yung pahiyam, kalimot ko ang sayang istorya. Hindi na dyan siya matuwag yan na guys. Kala mo madyan ikinan. Namikado. Wala dyan napilan guys, puro bukod. Naman niya siya may pikaw kay nanot-sot, juglasa, di pala saban niya. Kaan ba, murag hilaw, hilaw. Ngayon mo ditang endorser dari ko. Siya Pedro. Saan na, nabisa ka pa ko. Mukha na pa nag-isa. Ha? Di ka? Labon na. May, pwede ka mangilag ng pa ko. Wala po ni kabuhan wa kalitson, pagkagitson. Wala na kabuhan. Ang kata naglitson. Mga buwan na guys, mga buwan-buwan na. Wawal? Ito lang itong napos kuya. No? Mga Mayo. Hindi, September, October na kon. Batalive lang ang ko guys. Ikaw na pa? Ikaw ang ilang na? Ito ba? Pa guys, takot aja. Ano, guys, na to. Sabi. Guys nga. Hindi ko na magluto, maglanlan ka. Okay. Hindi mo ka maglanlan. Gusto nyo kong niluto. Hey, gusto magluto. Saan? Magkantag lang. Luto na sama. Hindi mo kanta.
Masad po ng bugas. Kanan gani, kanan di. Usap na mo. Ano sa Valencia kay? Umat sa Valencia sa kay napod sila eh. Ano ba nga, di para sa to ah. Napod yung i-shout out. Shoutout ko sa barkada. Sa trabaho si Neil Makabinta. Hi Nel. Lipaya ka, Joy. Muli, nagbuhol. Nasa mula ka? 26. Ay, sabi ko karong si Manahap, primero. Okay. Nora day. O di ka lang kaban. Ako ban, hindi na na-shoutout kay di man tumakan ng YouTube. Hindi oh. Hindi na ko guys, man ako. Nga, tila ko sa pizza. Mugnaw na. Di pa yung watan, yung palit na ano? Diba dito katong palitaran, ano ba? Ano? Pwede tiklaro pizza. Hindi ka na matos? Pizza. Doon, din mo, doon kayo. Ano ba ito? Shout out sa imong mga kaliwa. Ang ganda ko lang ako. Shoutout sa mga kaliwat. Ay, klaro. Dulu pag magpapitsa kayo, di ka nalang yan eh. Ang pepan naman. Wala kayo shout out? Shout out kay kung Ma'am Jordanita Martinez, always watching pa. Daghang salamat sa kanunay pagtimbaya. Shout out po sa kinakasgang silent viewer na nasa sa Kuwait karon. Hi Ma'am Jen Rose Almasin. Hi Ma'am. Daghang salamat. Hi sa ni Ma'am Jen Rose Almasin. Hi Ma'am Jen Rose. Nasa Kuwait. Nasa Kuwait. Kuwait. Hi Ma'am Carmen Lo, watching from Japan. God bless you also Ma'am. Daghang salamat sa kanunay nga pagtimbaya. Dapat nga di mo mulubad ug di mo buhipas. Dapat ko na yung Ate Cristina Ayuban Royo. Hi te. Musta te? Kantag pizza. Pizzang kuwan. Pizza. Pizzang batongan ba? Shout out ni Ate Inday Juliet Kahintong. Hello kung saan man mo diha te. Amping pud mo diha te. Ang kadong salamat sa kanunay na pagpamumusta o pagtimbaya. Nga hello Sir Greg Alipala. Kumusta man mo diha sa Canada sir? Daghang kadong salamat sa kanunay pagtimbaya sa among videos. Amping pud mo kanunay diha. Anak yun na basta in love pa mo tambok yun. Bitaw ay pagang nagilitan ko sa pagkaon sir kay adli ko di na mangay nas unggoy kaya ang tambok ka na naha. Yung alid-anan yung kukik siya, gagamay po. Listen. Kontes laman may guys, okay tayo nung tambok. Ako pa tambok na kung hindi nga na karoon dyan ko yung tambok, panahon na guys. Daw na. Flat stomach di ko. Ang sabi po, pasabot na na. 6 pack. Karoon, nawa ng 6 pack, hindi mo ng 1 pack na. Mga malagi po, pasabot na na. Ang malambot mo ka. Nalambok ko na ko guys kay natulong ko na ko sa ng madyong kamot. Kasi, Madyong budget. kamot dahil makatambot. Madyong paghihugma. Dala ko di ay. Kasi siya po siya yung tambok man. Wow, masip sa budang na. Hi, Ma'am Joselinio. Kami naman anak may project. Mao lagi ma'am practice po siya pupanday karon kunong puhon og nana diri ka galingon ba. Makapanan sa siya makamaon sa mga mo. Murag di practice na rin jang among kuan karon pa jag. Shout out Ma'am Regina Antipon. Go lang pa pasagdi lang ng bashers diha. Importante masaya kayo ni Unggoy and always pray. Salamat ma'am, God bless you also. Ang pimpod mo diha. Wala lagi. May sahay. Diha na magamang karon guys. Magpahagi ra lagi po ko sa mga bashers ba. Pero matod pa nila, di mo kuno kumahimong vlogger og wa ko'y basher. Salamat sa way pugas nga nag-sponsor sa among wine. Dapat ka na di ka mo lubad, kay bawa nakapinsa ka. Kapit na gadyo may mapunos botellas wine dari. Pero okay rag wine, masadi lang man ang tandungay. Kaya di ko kainom.
Umod ka juga, semurad ka lang. Hindi, flavor, anong ano ganyan? Pas. Red blackberry. Blackberry sila guys. Umod ka juga. Sama ka humot sila pagiguma. Hello ma'am, Cherry Katubay. Manahan ko dali ni Jagway mo comment kay alang taasa ka jo. Halos isa ka papilan. May nang sa ka guys, sa ka shot pagka lukmay ko sa kon ba. Kung palukmay sa. Di ba te? Lukmayan pa din mo iba. Ano kinahanglan? Pao don't mind the basher kay mga sagbot ra na sila aning kalibutan na hili bitaw tinawad jud ka mo. Bitaw ada pa pasagday na kay. Guys kay apa? Bitaw ada pa pasagday na kay nasuya ra na nimo kay malipayon ng buwan mo doy. Basig kana nagbas ni mo dili happy ang love life pa. Wala maghapon. Basig ako kay bawo kay tanan nagod nga nahanila na nagod nila ako wa din taon. Agnara na happy ra sa love life kay. May ningan guys nga. Ngano ko nung nisugot ko nung pao nga bata ko nung kasi siya. May sugot ako din ang web mo. Kaya na di ko may bagay kay tiguang ko siya. Nung nahitot mo wan. Sagda naman ay ko nga. Sagdi na naman kay saga nga. Yang mo to siya na handa. Ako nung web niya ba mo na siya. Wan. Ano po na bay mo tubad na ako. Naasar ako dagto. Dili happy ang love life mao nang bas na lang nimo. Papko kay bawo man kay ugot na ang di man jud ko ang kasuyaan kay ngani ra nang kahimtang masuyaan pagud ko Ginoo. Basta kami solid supporter nimo. Daghan kadtong salamat ma'am nagpantang wish and pray na ang nagpantang magkita-kita ta. Kamong tanan makamit mo na in personal. Kasara ni kay katubitaw dili pa kamo pao bag-o pakadiha mo pay pagsugod anay mo balay ug buhat ni undoy. Nakaanak ko nga naadud ni sila padulngan ba kay ako tan-aw ni undoy pa naamoy pagtanaw sa usa-usa. Ano ka ba? Sabaw lay kate. Papa mo ko. Lipay og kiligkay ko karon kamo na dud pa ni amping mo pa sa tibok mo nato vlogger pa. Daghang salamat sa pagtimbaya sa among mga vlog ginatan-aw ta mo pa. Daghang salamat ma'am Cherry Katubay nato tang meet ta soon. Bapa ko na dyan ng wayab guys, isugot na kami dyan. Nahanap ko. Saan pa pagsugot? Ang wayab dyan ko guys, kaya inom ko na dyan nga. Hindi ko na dyan mga wayab, hindi ko na ko dyan sugtong. Nalingan mo ko nga. Nandiyan ako mga wayab, huwag ka lang sure, nagang sugot. Ang wayab ko, sure, wala ka palipad guys. Isa one pa guys, 4 minutes, ang wayab. Kapag ditso. Tama yun na nga. Hindi ka sugot na ron, hindi na kumanguyab ni mo. Adlak mo siya. Sugot dyan dito na. Lagi. Wala dyan dito. Hello, Ma'am Milos Mejias and family diha sa Cagayan. Ma'am, kumusta ang opening sa classes diha? Okay ra ba? Shout out ko rin yung tanan diha, ma'am. Regards ko sa imong mga kiddos. Nila pod sir. Hello, Ma'am Pili sa Taghap. Daghang salamat sa kanunay. Ay, Ma'am Leoncia Ayop. Naman po ayop sa mo sa Alicia, di ba? Nay ayop sa ano? Tagasa day ka Ma'am siya. Tama ka ba? Kaya kay ma'am. Tama ka ba yun? Kaya kay tsaka kuan. Kabatang may mga ayop. Tama ka ba ulit buhay mo yan kung saan ka liligaya goon. Wish you all the best. Butan si Undoy kaya blessed ka na. Good luck and good health and best wishes for you and to Undoy. God bless you all and keep safe everyone. God bless you also ma'am. Daghang salamat sa imong kanunay pagtimbaya. Ina ko guys, undang nako. Mahunaw nako. Mao lagi man kay isang ingan nila ka simple niyang kinabuhi. Mapod sila kalibutan ba nga nag-struggle ko sa sitwasyon sa kinabuhi kay ang pamilya na kanunay di na pwede matalikdan ang pamilya. Nga napo ko yung mga plano ba sa kinabuhi. Nga di ko ganahan ba kay nganong nadjay tao nga moingan nga nagpakasadon ako. Daghang salamat man sa imong lami kadto nga mensahe. Nga basta kamong tanan nagampo ko ug nag-wish ko nga ang tama kita. Hello Ma'am Junita Labunog. Daghang salamat sa imong kanunay pagtimbaya. Hi ate, Isabelita Abi, basta ano sama ka mo balik dari sa housing te. Labong kuan maning uwan ng adlaw Sabado. Nauga-uga ang karsada. Agi ana na mo pasud nga ri. Kuan te na tiop-tiop na pud gamay, manigingan na nga. Dream come true ni para na kay nabuhatan na kwarto bisag napakadyo na. Paadyon nga na pa sit up. Salamat te amping pud mo kanunay sa mga lakaw. Hello ko saan kinakasgang ate og wala na po ni si Zagahang tinuod nga kadugo. Si Ate Sherry Ulrich. Hi te, kumusta man mo diha sa narong oras sa Amerika? Ako buntag na dayron. Alas ko ano dayron alas 8. Alas 9. Kami adto te manakap og manok te sa manok ba pud ta ti ba? Kanang manok ba sugbaan na to.
Kaya naman ko dito sa Valencia tinga og mag-ihaw mis fluk-fluk manok. Agatay amo nang isog ba. Pareho pag ning duha nga hilig sa atay. Iming ako sa atong mga banding-banding te sa Valencia. Miss you te. Shout out Ma'am Idilin Tapay, always watching from Dubai, UAE. Amping da ma'am sa Dubai. Ikaw na po sa tiwas mo ka. Catherine Coray, hi Madam Catherine Coray, pasaka. Hi Agaw. Agaw Catherine. Ako ani? Shout out ko kay Ma'am Christine Joy Michelle Balasabas. Paspasa sa dimo mo storya muragi fast forward hi. Wala ma'am. Ito jo man ni Ala jaman. sang speed up gamay kay namo koy sounds, hindi ko makapiright. Tugtog. Bawal man og tugtog mo na. Makapiright man ko, speed up lang na nahagamay. Hi kay Jojit Abulok. Hi sir. Paano sa ba nimo? Pandi ay. Og shout out kay Ate Net Ikala. Og salamat yung tanan sa pagkanunay nga pagsunod sa among mga suliran sa kinabuhi. Og hanumanan sa mga awit. Mga ko na naikuan guys. Sa una pa ba mga 90s. Hando sanan. Ya. Og kuan guys na may mga yango sa kinabuhi. Ipadala man ang suwat niyo ay kini ang akong suliran. Kaya ako ang basahon. Ako na may magmamaw og basa ba habang kuhaan habang pasobrahan ana ba. Kuan guys kanang na advice ba. Advicean mo undoy. Kaya ni sila kay nentes kuno ni sila pero murag kinaraan. Kaya ako ang kukabot itong handusanan. Pero sa gutong handusanan. Mao na nga kanang kon ba gugma versus kwarta. Nanapoy. Kaya wa ko ni kwarta, wa ko ni gugma. Gugma ko na po na may kwarta, wa ko ni pulos. Muna yung padasan naman ba? Hando manan. Sa ano lagi kita lagi. Ya, may mga hando sana lagi gugma kay di man ko no hando sa gugma ko kwarta. Amay daw nga kita wa man kita kwarta. Ha? Amo lagi nga kuan kanang dinhi na ning piti ning bati sa kinuyukan sa kabukugan ba, guys. Ito guys, bisag way kwarta kay malipayon man gihapon. Di para sa uban nga kwartahan na kay mura na maghihinon malipayon kay mahadli ko makuhaan ng kwarta. Kami guys kay kubuntag ginigawas nas bilis-bisan. Ya, gigawas sa kwartahan, ni tanan nas bantawan ba? Kasi bantawan. Kaya aja masang kinabuhi nga naka kaplag kog binuhat na sama ni upaw. Murag bisan og dadyo may agwat sa kuan pangilaran pero murag kuan ba? Murag baby, pa-baby. Ay pa-baby. Okay ra mo ba na kay mura mo mong mama. Di ka mura pag nang ano. Oo, umano matawag din mo ano, diya akot na. Kasi ang mga glad tagidad kay siningan naman ta sa tuwa. Gara man guys kay ako, siya 37 ako kay 37. Wala ba ano pag mo. Pero ingan man pud sila bisag maguwang ko kayo kay mura mo pud maguwang si Undoy ug mo. Mature naman lignaw guys, pero kasing-kasing murag 10 years old. Kanahon na ba? Ito guys. Kung ka nang na gusto magpa-advise di hapon dira pod, comment naman muna sa ubos. Kasi nga pag nami katambag. Ito mga problema sa kasing-kasing, problema sa kuan sa nang kakulian na mga rayuma. Practice. Ipadaan nyo na yung mga suliran. Ako yung tambag na ako yung bahala na lang. O kato mga nasakitan sa mga napidasan na lang ng mga siyempre naghahanap sa mga viewers kay mga edad-edara na Old ager. mga olds 40 plus. mga olds ba? Olds compound. Padaanan yung mga yung sa kinabuhi. Naapo ko'y bata pa, uy. Hindi naman. Kana din sila sila ni Katubay. Kana mga bata na may mga problema sa relasyon, kasing-kasing. Adya mo pag kuan kanang paggaduha o pagpada sa inyong mga ibati nga kasakit o kaguo sa inyong kasing-kasing. Kay niya ako anlang motambag o mo alalay sa inyong mga Uy, abot na tag 30 ka minutos. Shout out day ko ni Inday Jean Margaret Aying nga taga Dao. Unya shout out yung tanan. Shout out sa mga wa hinibaw ipangan. Adya mo ka limti, adya mo ka limti pag like o pag comment. Nang ako ba kaya ang din ako mukaon. Way badang-badang kay para mo tambok. Nang ako. Mado nang mo tambok siya guys kay para wala mo angay. No, dili ka mo na pagbigaan. Di oy. Ano bigyan mo ka na? Ang tambok naman. Sambog kag samot ang gugma nimo. Lagi. Ay, marapi pa sa nginlan. Kasi bantag siya tambog kasi yung biyano rin siya na. Di ako mo bija kay na buong nagbija ba si. Sir, tuan nga ka na lagi. Di na ako mo angay ka na magilakilag bitaw. Kasama na yung Bulgaran eh. Guys, natangin yung sunod vlog kay murag Bulgaran eh kang gusto ba? Nag-o ba po ko guys kay nay naningil ni Dia.
Kaya di lang ito naling guys kay tsaka mga kaya laging baby ta ba baby. Suportahan lang kita sa taos mga katong mga hinigugma sa una. Nakipagkaibaw nga. Nakauyab na po si Undoy kay butingin man siya. Pero kada guys yan na guys. Yan na guys tayo. Bitaw guys at atangin nito sunod kay murag bulgaran dili jang gusto ba. Yeah guys. Ani rami katob among vlog karon sa among pagpanghapon. Yeah. Sa sunod na pa nga vlog masig maka kita na po may laing kuan iko content. Atangin lang yung pohon isang kanang boring pero why boring. Bitaw katong panganggi ko ano dito guys sa agi nga naining bas na kay namo ganingan nga. Ako nung ako'y grasya kay nagpasagad na puno ko. Kaya ba juga ako'y grasya so agaha din kinabuhi di ba? Life is a gift man, di ba? One never forget. Hindi kaya mo sitwasyon ka, hindi ni grasya. Di na tataas kay masih mahilak na pa siya. Nagli nga lagi ko. Ito na ni. Kaya guys, ang rami katob. Salamat yung tanan sa pagtanaw sa mga vlog karon. Hanggang sa uulitin sa Tagalupa. Ya. Ang rami katob kay siya, kundangan na po nagkaon. Kaya ginjar si kaon panahaman. Ya, ang rami katob. Salamat yung tanan guys. Good night and God bless. Salamat. Bye-bye.